Sabrina? Rodel, nagdampo ko. Gilansang ka sa krus. Sa... Gilansang ka sa krus, Rodel. Sabrina, ayaw ka hadlok. Dili tinuod ang dam ko. Pero mura ginong tinuod ang ako nakita. Kibati ko ang kasakit matagapak sa maso sa imong kamot. Dam ko lang kini. Ayaw pa epektarin ni Sabrina. Pero ganang mo umagdong akong gidamgo. Ang hatagig kahulugan ng imong dam ko. Bunga na ni sa imong kibuhat. Naghimo ka manguguglistahan sa mga nangamatay ni Dapita. Pero... Gusto na. Balik nagkatuhog. Ano man niya siya, Rodel? Mura man nagdili siya ganahang utubay kung mag-iskot ako sa mga patay. Paliwa rakit niya ang dilimaya makita ko din silang tutang. Gatok na ako. Kakapoy ining uwangon tao gabiin ako. Nalimot ko na ang botilya sa tubig sa kwarto na. Uy, nasa... May hangin na sa pagikan sa kawas. May apli ka nga. Apli naman sa nabultahan sa sala. Kinsa man ang nikawasawa na sa manira. Palayo na din eh. May tao sa kawas. Palayo na! Palayo! Palayo! Ma? Palayo na din eh. O siya makabatik na ako. Nagatubang siya sa sapa. Ma! Palayo na din eh. Ma! Palayo na. Palayo. Hayo, hayo pagtuol. Kinsa imong giabog, ma? Ha? Ano ni kawas mong ka? Kinsa imong nasulti din hi? Wa man. Say, wa. May kasulti ka, ma. May giabog ka. Ano ni abang ko din sa gawas? Mag-sleepwalk sa diay ka, ma? Ambot. Sa man, imo kong gidadin, he? Wa, ma, uy. Nabatian talang ka nga doon kay kasulti din hi. Kinsa imong kasulti? Ang ano ako may imong pangutan-on nga wa magani ko mahibaw kung ano naabot ko din, he? Aray, kasakit sa kutuhod. Hain na ba itong ako sungkod? Okay. Gidabahasan ka, ma. Parehas na kang analisa nga damanunon ka ayo. Ibalik ko sa taas. Ma'am Sabrina? Sorry sa nahitabo gahapon. Wa, di kaso, Ana. Ano ang samahan? Okay na ka? Okay naman, ma'am. Sorry sa banga. Napahinumduman ka sa imong ginikanan. Kinahalaga-watan na lang yun ako nga. Uwa na sila, ma'am. Kung pagbuot kayo sa Ginoo nga makitaan sila, may tabukid na, Ana. May pangutan ako nimo. Unsa man na, ma'am? Nakabantay ka ni Mama Mercy nga mag-sleepwalk na siya sa una? Ha? Ang ano nakapangutan ka na, ma'am? Gabi imang good mga alaunas kadlaw niya. Nakamata ko kay gidaman ko. Nya, nakita na lang ako si Mama nga may giabog pa ingon sa sapa. Unsa may yung giabog, ma'am? Wa ko makakita, pero murag tao ang iyang giingnan nga palayo. Pero sa akong pagduol, wa siya makahinumdum, Ana. Murag nag-sleepwalk siya. Karon pa mo ko makadungog nga mag-sleepwalk si Madam Mercy, ma'am. Unsa? Palayo! Palayo! Pahawa! Si Mama? Si Madam? Palayo! Palayo! Pahawa! Pahawa! Ma! Palayo! Palayo! Gidaman ka, ma. Ma? Ay, Rodel, naaday ka? Ma,
So nagsagpa ta ka. Ana dool diri. Dool diri. Madam nga no? Papahawa siya sa una-una. Papahawa siya. Dali. Papahawa siya. Ma, Papahawa siya. Dili na si Ana. Gisakitin siya. Ana nagsabog siya sa kung huna-huna. Daghan siya gisulti. Papahawa siya. Kinsa man imong nahuna-hunaan, madam? Ang akong amahan, ang salbahis kong amahan. Papahawa siya sa kung huna-huna. Ma, ni ang Bible mo. Pagbasa og Bible aron mulayas ka ng mga nautang espiritu sa imong nauna. Salamat. Kinahanglan mo palayo siya nako. Kinsa man nagisigihan nimo og abog, ma? Ang akong amahan, daghan din siya gisugo nako. Gusto mo na yung isugo ni mo, ma? Ma? Pamayin ko man kang itutong na ako. Tawagan ninyo si Padre Ramon. Ma, patay na si Padre Ramon. Paano namatay man siya? Gipatay siya. Dili. Padre Ramon! Anong gipatay ka man niya? Padre Ramon! Nakaila ka ba kung kinsa may patay ni Padre Ramon, ma? Ha? Ma, nakailag ka ba kung kinsang ipatay ni Padre Ramon? Ang akong amahan. Ang salbahis kong amahan. Gipatay ni Papa Romero si Padre Ramon. Wa siya kasing-kasing. Ginagdakan niya og batuang naong sa pare. Ma, gusto na. Wa siya kaluoy. Daghan na siya gipatay. Kutob sa mga tao nga mobabag sa iyang kalipay iyang patyon. Siya bang nabatay sa mo ginikanan? Madam Mercy? Siya ang mipatay sa tanan. Siya! Si Papa Romero! Ma, tukay na namatay ang akong apuhan. Imposible nga siya may patay ni Padre Ramon. Rodel, pugawasan ako. Ngano dili man ko niya papahuwayon. Nganong magsigi man siyang panugo nako. Unsa may isugo nimo, madam? Dili ko mahimong isulti kay masuko si Papa. Suko Ma, niya. magpadoktor na ta. Doktor? Doktor, kinsa may nasakit? Ugma, mga tutag hospital. Kinahanglan matanaw kang doktor. Hospital? Romero Rema. Ikaw ang sinugdanan sa anang kamatay ining tapita. Ay di hamok na siyang si Madam siyang tanlag. Loyal mo, may problema na gid sa panguna-una si Mama Mercy. Tungod ka na sa iyang amahan. Unsa man gid isang matanga sa pagkaamahan, Lo? Misulti ka na nako bahin sa pagbabag niya sa relasyon ni Mama o sa amahan ni Rodel. Pero gusto kong mahibaw kung anong ingon siya anak kadautan. Demonyo ang dilughan ni Don Romero. Unsa? Si Satanas ang iyang Diyos. Unsa? Pero doon na kini sinugdanan ang tanan. Dili ko mutuulo nga doon na tao nga gipakataong dautan. Ang tanan gikan sa usa ka magtutudlo. Bata pa ko. Nakabati na ko nga doon ay grupo sa kulto ni iyang dapita sa unang panahon. Kulto? Oo. Ay lahi sila nga matang sa kulto. Kay ang ilang Diyos, mao ang dakong bato. Sa? O kain ka na karon ang maong bato? Daghan ang nagtuo nga naakini sa sapa sa banlot. Unsa? And ayan, nadunggan ninyo guys ang part 47 sa Daghong sa Sapa. Thank you so much guys no for your overwhelming support guys ani nga drama no. Mo gini ang pinakadaghang views nato guys diri sa atong channel. Pinakadaghan at 36 views. Struggling kay ta guys no. Struggling kay akong channel saon nga nabiyaan man ako.
But for now, focus na no in full bloom tungod kay everyday good siya guys na natin upload diri. Bisan pa man og gikan ko sa trabaho guys, ang gabi na ko kabot. For now, naglibog yun ko guys, mahawa sa trabaho, mag-focus sa channel. Ay nako. Daghong sa sapa. Ako ka pamati guys sa drama. Kay super busy. Nakikitan ako guys. Malingaw ko ng vlog guys ni Francis Candier. Yan daw siya no, sa Ethiopia. Sa pinakadako nga merkado sa tibuok Africa. Upat ka dibo Syria daw ang kadako na ni guys. Yan siya kadako na. New Modest Long has a hypoallergenic top sheet that's clinically tested, non-irritant with up to 0 skin irritation. Perfect for girlies like me who are extra sensitive down there. It instantly absorbs and locks in fluid, so no back leaks and no stress, even in white pants. With the New Modest Long, I get to do what I want, walk 20k steps, explore all day, and still stay worry-free even on my period. Don't let your red days hold you back. Switch to Modest Long for confidence, comfort, and worry-free protection from day to night, even on your busiest days. May sumama sa amin. So, thank you. So, lagi sila sumusunod. Parang, okay, di na ako sama. Later on, mapapalitan lang siya. Vamos! Vamos! This is the third guy who's been following us. Yeah, that's what I'm saying. Oh yeah. I think they're all talking to each other. When we get rid of one of them, Okay, you try. the next guy comes. Yeah, my brother. Yes. Okay. Okay. It's okay. Thank you so much, brother. Thank you. Thank you. Ish. My brother. Hi. Salam no. Cycle market. Nice market. Just check it. Is it there? Yeah. Okay. KFC. Where's KFC? Okay. Just point the way. You don't need to take that. Okay, we're good. Thank you. Okay, thank you. I'll just cross the road. I'll be on the other side. Well done. You're good at this. I just ignore. Yeah. I don't talk. 'Cause the more you talk to them, they feel like okay, they tend to respond. So Difficult. I'll just ignore. It's difficult because we both like to talk to people. No, I'm very good with ignoring. It's certain people. Yeah. Ang Mercato Ngabe ang pinakamalaking palengke sa buong Africa. Halos 4 na divisorya ang laki nito. At tuwing Sabado, umaabot ng 1.5 milyong tao ang pumupunta dito. At kung ang divisorya ay mayroong mga kalsada na nakalaan para sa mga tela, para sa mga prutas at gulay, dito naman may malaki silang area para sa mga spices, sa kape, sa mga metal, at pati sa mga nire-recycle na gamit. I'm here. Feel here. There you are. I'm trying to blend in. I'm not, I guess. You're standing out. Remember your wife. I'll forget. I forgot. I know this episode, babe. How to get away. Actually, nag-iingat talaga ako dito kasi alam niyo naman, medyo lapitin ako sa mga tao. At alam niyo ba, itong kaibigan ko dito si Phil, after netong video namin dito, nung nasa Omo Valley ako, nadukot yung kanyang iPhone 17, tapos nadisgrasya pa siya. Pwede niyo panoorin niyo sa kanyang YouTube channel kung gusto niyo, and yun yung iniiwasan ko. Kasi kung siya ay mabiktima, paano pa ako, be? Paano ata si dugo ko, ah? Four guys are trying to guide us. So, ngayon guys, ang dami na nakasunod sa amin dito.
Grabe. Oh, somehow gusto ko rin makita yung market nila, di ba? Kasi nag-iikot naman talaga ako ng mga market everywhere. Pero, ang ugali ko kasi talaga, tone down lang ako sa gilid. Ayoko kasi ng mga unwanted attention. Dahil kilala niyo naman ako, the more na may attention, the more na baka mas scam ako. And lapitin talaga ako, siguro kaya lumalayo na ako. Joy 3X Power. Isang mata. 3X stronger sa grabing sipo. Super limpyo. Basta doon. Isang mata. Super bisa. Ma, lagi na lang akong pagod at nahihilo, anak. Namumutla ka rin, anak. Baka may iron deficiency anemia ka na. Eto, try mo magsanggobyon. Sangobion, iron-rich multivitamin, clinically proven to help fight iron deficiency anemia. Life back on Sangobion.